Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mangigsoon ko na ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Hulyo 4, 2025 ug karon first Friday sa bulan sa Hulyo. Busa karon ang mga apostolado sa Sagrado Corazon de Jesus manimbag gini sila sa first Friday tungod kay sa mga parokya na may oras santa. Yan apoy santos nga misa. Nga daghan kayo anini nga manimba nga nagdebosyon sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus. Manimba ni sila busa ako nga pagampo nga sila giyahan sa pagpadulong nila sa simbahan karong panahona ug sila usab nga manimba unyang hapon sa mga parokya nga naay misa, sila usab ubanan nga aron nga makaadto gi sila simbahan, makasimba sila ug naa sila makatunan nga makabag-o, makapadayon diya sa pagtubag sa tawag sa pagkabalaan. Ug dining adlaw nga Biyernes, Hulyo 4, 2025, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nga mga elected officials sa atuang probinsya sa Misamis Occidental nga nag-take oath sila niaging semana adtong adlong Lunes, Hunyo 30, 2025 didto sa Bayfront Arena sa Dakbayan sa Oroqueta. Didto ang atuang arsobispo, didto pod ning mga kaparian, liban na ang mga padrikura alang sa paghatag pod namo sa amo ang suporta o pag-ampo usab sa mga nagkadaiyang mga na-elect nga mga officials sa atuang lalawigan, sa atuang probinsya. Especially gayud sa mga nagkadaiyang mga mga mayores, mga bisimayores o mga konsehales sa lungsod o sa mga dakbayan. Ug apil na usab ang paghatag og suporta gayud og mga pag-ampo usab diya sa presensya sa atuang very hardworking governor, no, si Attorney Henry S. Waminal, nga mao gayoy makaingon ta nga siya gyud ang sa panahon niya isip siya ang gobernador ning usbong gayud ning asinso gayud ang ato ang probinsya, gani nahimo na siyang first class nga province. Una top 5 pod ang atong probinsya sa Misamis Occidental nga diha sa GDP nga kaning report sa tibuok Pilipinas. So nindot kay ni siya nga mensahe alang kanato nga kitang mga Misamisnon naagi dayta karon sa sakayan sa pagkaasenso. Busa magpasalamat gayud kita sa atong mga elected officials nga kuan gid sila kanang honest, nya sincere, unya naningkamot gid pod sila sa trabaho sa pagtuman sa tahas nga gihatag kanila sa katawhan. Kay sanglit ang gahom sa pagpangalagad gihatag man kanila or ang renda sa panggamhanan gihatag gayud kanila sa haring lungsod. Busa pasalamat anini, congratulations no sa mga ato mga elected officials, labi na sa tuang very hardworking governor Attorney Henry Waminal, sa congressman sa 1st District si Congressman Jason Almonte, sa second district si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal, sa usab ang atuang bag-o nga congressman sa Asenso Pinoy Party List si Honorable Attorney Henry F. Waminal Jr., si Attorney Indy, ug sa tuang Vice Governor si Ma'am Weng Gutierrez, si Honorable Weng Gutierrez, sa tanan nga mga SB members diya sa Sangguniang Panalawigan, sa tanan nga mga mayores, sa mga nagkadiyang lungsod o mga dakbayan, sa mga konsehales, congratulations kaninyo. Special po nako nga i-mention ang amuang mayor o bisimayores o mga konsehales sa lungsod sa Bonifacio. Sanglit ako isip mao'y padrikura sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Unya ako po silang i-greet o niining taknaa. Kay sanglit niya adtong Hulyo 1, adlaw nga Martes, nagmisa man kami nag-Thanksgiving Mass mi dito gayud sa munisipyo sa Bonifacio. Naa ang mayor, ang bisimayor, ang konsehales, ang mga kapitanis ug katawhan sa Bonifacio na naghatag sa ilang pagsalig sa bag-ong napili nga mga mayor, bisimayor ug mga konsehales.
Akong i-greet no ang mayor sa Bonifacio, si Honorable Ricky R. Bulahan, sa Vice Mayor sa Bonifacio, si Honorable Fe B. Manzo, sa mga municipal councilors, si Honorable Gilbert A. Alhas, si Honorable Charlex Chato, si Honorable Emmanuel Quizon, si Honorable Aldi Arado, si Honorable Jeffy A. Tilior, si Honorable Sylvia B. Kabuguas, si Honorable Joseph Jesse A. Diamante, ug si Honorable Carmelita A. Dagook. Nga katong pagmisan ako sa adlaw Martes, Hulyo 1, naagid sila. Malipayon ako tungod kay sa pagsugod nila sa paglingkod isip mga napiling mga lideres sa lungsod sa Bonifacio, ang ilagyod nga gisugdan kini pinagi sa pagpangayo sa tabang sa Ginoo diha sa Santos nga Misa. Again, congratulations kaninyong tanan. Ngigsuon, nining adlaw nga Biyernes, Hulyo 4, ang ato ebanghelyo atong pagkutloon. Sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya bibiya si Jesus niadtong dapita, ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo, nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Ug mitindog si Jesus, miingon si Jesus, sunod kanako. Ug mitindog si Mateo, ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat ug susihan ninyo kung unsay kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako makinhanglan og manghalad nga mananap, kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ning adlaw nga Biyernes, Hulyo 4, 2025, First Friday, ang ato ebanghelyo atong gikutlo. Sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 9, versikulo 9 hangtod sa 13. Diin atong madungog ang eksena diin gitawag si Mateo ni Jesus aron nga mosunod kaniya. Ug ang laing eksena mao nga si Jesus nakigsalo dig sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasala didto sa balay ni Mateo, nga kining maong akto ni Jesus, kining maong lihok ni Jesus gisaway sa mga Pariseo tungod kay it's a big no magid sila ang makigsalo sa mga makasasala. Kay we know nga ang mga Pariseo mga separated ganit sila, nga faithful po ni sila sa pagtuman sa balaod sa Ginoo, nga ang letter of the law ila gining gituman, ug ang tanan nga makapahimo nilang impure ila gining likayan. Mao nga musunod sila sa balaod sa Ginoo aron nga mahimo silang pure, aron mahimo silang worthy nga magampo sa templo. Mao na nga ang tanan nga makapahimo nilang hugaw, apil na ang pakigsalo sa mga makasala, ila gining likayan. Mao nang ilang gisaway si Jesus. Pero sa atong pagkumalandong karon mga igsoon ko ni Kristo, indot ba kayo ang giingon din ni Kristo bitaw nga nakita niya si Mateo nga nasa opisina, unya iyang giingnan og sunod kanako, unya si Mateo ning tindog ug ning sunod kang Hesus. Kini bitaw nga imahen mga igsoon, alang kanako nindot kaayo. Kay kini siya nagpakita ni siya unsa gyud ang pagpangalaga diya sa simbahan. Kini nga imahen alang kanako nagtudlo kanatong tanan. Unsa gid ang hulagway bitaw sa mga nangalaga diya sa simbahan. Nga ang pagpangalaga diya sa simbahan, wala nagpasabot nga magpundo kita or maglingkod kita diya sa karaan natong kinabuhi. Kinahanglan kitang mutindog, ug sa atong pagtindog niini, musunod kita kang Kristo. Buot pasabot mga igsoon ko ni Kristo, nga kung kita mangalaga diya sa Ginoo, kinahanglan gid nga naa gid tay biyaan. Nga sa atong pagpangalaga diya sa Dios, nagid tay karabi tawong biyaan, kalimtan, nagid tay kinahanglang nagid tay butang nga i-abandon or i-let go. Ug di mo man nagipakita dinhi nga si Mateo, kobrador sa buhis, so naa siya trabaho, naa siya sa iyang opisina, naglingkod siya, naa siya lamisa,
Naasay mga gipantrabaho dito may tungod sa buhis sa mga tao, unya diyang siya gitawag ni Jesus, mintindog biya siya. Iyang gibiyahan ang iyang trabaho. Sumaw po ni sa itong pagpangalagad mga igsoon kada ni Kristo. Naagid tayo biyaan. Naagid tayo kinahanglan nga i-let go for the sake of the kingdom of God. So, unsa maning butanga angay natong biyaan? Well, mao kini mga butanga nga mahimong babag diya sa atong mga pagpangalagad. Una gyud kanay yung sala. Dili pwede nga mamangka ta sa duha ka kana bitawng suba. Dili pwede nga ang ato ang usa ka tiil nakatikang diya sa pagpangalagad, unya ang usa ka tiil nakatikang po diri sa pagpakasala kay dili man na pwede, di ba? Matud pa ni Kristo sa ebanghelyo, we cannot serve both God and Mammon. So muna mga igsoon kada ni Kristo, sa atong pagpangalagad naagitay kinahanglang biyaan. Ang mga butang nga mahimong babag sa ato ang pagsunod sa Ginoo. Alang kini sa tanang nangalagad sa simbahan, mga laiko ministro, mga miyembro sa PPC, mga miyembro sa finance, mga katekista, mga members usab sa mga nagadaiyang organizations diya sa simbahan. Mangutana ta, or pwede po kanatong tanan, diya sa itong pagsunod kang Kristo, unsa man ang nahimong babag ni ini, aron kita makasunod kang Kristo. Unsa man nagpugong kanato, aron kita makasunod kang Kristo. Ato ginasiyang biyaan mga igsuon. Nya usahay tungod kay attach na kay bitaw ta aning butanga, naghatag na bitaw nato og comfort, unya naghatag nato kana bitawng panandalian nga kana bitawng kalipay, lisod kayo ibiya. Nganuman kay once nga attached ta niini, lisod kayong biya. Kay matud pa magkadugay gani magkalawom. Nya kung magkalawom, magkalisod. Pero taliwala sa kalisod mga igsoon ko ni Kristo, bisag sakit ibiya pero kinahanglang buhaton. Nganuman kay wala nay mas maayong buhaton nato, wala nay mas nindot nga buhaton sa tawo. Mao gayud ang pagsunod sa Ginoo. Because it is more noble to follow the Lord with nothing than to leave the Lord with everything. Mas maayo pa nga mosunod kita kang Kristo nga wala taya mo kaysa naa nato ang tanan pero ato ra pong gisalikoy ang Ginoo. It is more noble to follow the Lord with nothing than to ignore Him, than to leave Him with everything. Kay mao man ni mga igsuon, sama sa gibuhat ni Mateo, iyang gibiyaan ang tanan, iyang gibiyaan niya iyang trabaho, dako big sweldo ang mga tax collector sa panahon ni Jesus. Iyang gibiyaan ang security, kana man sa mga security, ang mga Romano, nga mga sundalo. Gibiyaan niya ang hayahay nga kinabuhi. For what? Just for the sake of the kingdom of God, for the sake of following the Lord. Because kani nga imahen ni Mateo nga siya ning tindog, yang gibiyaan ang tanan ug misunod kang Hesus, teaches us that it is more noble to follow the Lord with nothing than to leave Him with everything. Ikaduhang punto mga igsoon ko ni Kristo sa atong pagpamalandong karon sa ebanghelyo, kaning giingon gid sa atong Ginoo ba dinhi. Ingon siya nga, wala ako makinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Lisod kayo ni siya buhaton. Pero angay nato ning pamalandungan kay usahay sa itong kinabuhi, laban na diya sa ito ang pagpasalamat sa Ginoo. Maay kita mo simba, no? Maay kita mo simba, maay kita mo paambit sa itong mga halad nga doon sa simbahan, pero sa itong mga igsuon, wala tayo kaluoy. Sa itong mga igsuon, wala tayo puangod. Sa itong mga igsuon, murag wala tayo batasan. Kaya for example, kaya itong naakay trabahante. Naakay trabahante, ikaw o sa kaamo. So naakay mga trabahante. Nya, kada bitong generous kayo ka sa kanang paghalad sa Ginoo bitaw, which is di naman sa dautan maayo man eh. Kita mohatag balik sa Ginoo kanang atong grasya nga nadawat o paambit sa Ginoo ni ana pinagi sa paghalad, pagpamisa, maayo man siya. Pero kulang siya nga naman. Kay kung generous kay ta sa simbahan,
Pero sa atong mga sakop, mangtas kayo ta, istrikto kayo ta, maldita kayo ta. Muna gingon din ni Kristo, nga wala ako makinahanglan og halad mananap, kundili kaluoy. Nga sa ato pamangigsuon, atong sabton diha nga, maayo kita sa paghalad, pagpaambit sa Ginoo, kinahanglan pod maayo pod kita sa ato ang kanabang halubilo, pakigrelasyon sa atong isig katawo. Kay, di ba, matod pa sa unang sulat ni San Juan, ingon siya dito nga, ang tao gani nga moingon nga nahigugma siya sa Dios nga wala niya nakita, pero wala siya nahigugma sa tao nga yang nakita, bakakon. Sumo kini mga igsoon ko ni Kristo. Nga kung maayo kita sa tuwang espiritual nga kinabuhi, kung sa kita mo ampo, o niya giver kita sa simbahan, maayo ning mga butanga, maayo ni siya. Pero kulang siya kung kita stricto kayo ta, kung kita hait kita mo istorya, kung kita mangtas kita sa atong mga kauban, sa atong mga trabaho, sa atong mga kauban sa trabaho, or sa atong mga kanabitawong nagtrabaho diha sa atua, kulang siya mga igsoon ko ni Kristo. Kay mas maayo nga kanabitawong naputay maayo nga kinaiya, maluluyon ta sa atong mga kauban. Mga igsoon, 2 ka punto akong gipamit ninyo karon. Una, nga sa atong pagsunod kang Kristo, naagi tay biyaan. Kanabitawong naagi kinahanglan kita nga mo detach sa mga butang, bisan pa kining mga butanga naghatag nato kalipay. Bisan pa kining mga butanga naghatag nato comfort. Bisan pa kining mga butanga naghatag nato satisfaction. Pero kinahanglan tag mo detach ni mga butanga kung kini siya babag na sa atong pagsunod sa Ginoo. Kaduha mga igsoon kada ni Kristo nga sa atong pagsunod sa Ginoo, muampo kita, magpasalamat kita, muambit kita sa grasya nga atong nadawat. Pero kulang kini kung mangtas ta og kinaiya. Kung atong kinaiya dili makaon og iro. Kung atong batasan, kung kita ato kadung the way ta nga mo deal with others is kanang istrikto kaayo, mangtas, isog kaayo, unya kana bitawng abusado kita sa ato ang mga trabahante, sa atong mga kakauban, sa atong mga isigatawo, kulang siya mga igsoon ko ni Kristo. Muna kinahanglan nga sa matod pa ni Kristo nga mas maayo kung atong butangan og kaluoy. Kay ato biyang Ginoo nga atong gisunod maayo og maluluyon. Nga igsoon dinhi nakukutob sa akong pagpamalandong nining adlaw nga Biyernes, Hulyo 4, 2025. Hinaot nga kini atong gipamalandungan atong paningkamutan nga puyan diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan digid kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og daghan og mamaayo nga bunga. Usbon ako mga igsoon before ko mohatag sa final blessing. Ako ang congratulations sa tanan nga nato nga mga elected officials dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental sa successful nga take oath nila niadtong adlaw Lunes, June 30 dito sa Bayfront Arena. Special pod nga mention no ang ato ang mayor, vice mayor ug mga konsehales diya sa lungsod sa Bonifacio. Ngigsuon uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamis nga birhen sa kota, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping mayog adlaw ug ki Dios li sempre bendiga.